Okay, so our topic. So last meeting we discussed about linear expansion and volume expansion. So today we will be discussing about the quantity of heat. So when you put a cold spoon into a cup of hot coffee, the spoon warms up and the coffee cools down as they approach thermal equilibrium. And the interaction that causes this temperature changes is fundamentally a transfer of energy from one substance to another. So energy transfer that takes place solely because of temperature difference is called what we call the heat flow or heat transfer. And energy transferred in this way is called heat. So as we discussed from our previous discussion, so the heat will flow from the point where there is a higher temperature to the point where there is a lower temperature. So the energy transit nga tungod sa pag-flow sa heat tungod sa pag-flow sa energy is muna itong gitawag nga heat. So heat is an energy. Okay, so the quantity of heat. So the heat is first studied by the name Sir James Joule. So what this is the experimental setup of James Joule. So what he do is nagkuha siya og kining tubig. So makita niyo no? Makita ninyo yung tubig. Dayon sulod na paddle. Dayon ang kining paddle is connected to a certain rod. Then ang rod is connected to a string. So naani siya buhaton kung iyaning i-move down ang kining nasa ko mouse nga iyaning i-move down, ang mahitabo is mutuyok na siya. Pag tuyok ani kay connected ba ni sa rod padung sa paddle, ang mahitabo pud karon is mo-rotate pud ni siya. Okay? Nasabtan ninyo ang setup? So the paddle wheel adds energy to the water by doing work on it, and Joule found that the temperature rise is directly proportional to the amount work done. Okay, so ang nahitabo karon is that it turns out nga una niyang gibuhat is gibutangan siya thermometer. Nakita niyo yung thermometer sa kilid? So na thermometer, so therefore masukod niya ang temperature sa tubig. Sulod ani. So iya din ning applyan og work. Applyan niya ning force. So na work done. F.dl. So yan ang buhaton, ang iyang nakuha sa iyang experiment, it turns out nga magadako ang work done sa paddle dito sa water, magkadako po ang temperature rise. Magadako ang temperature sa water. So, muna siya ang first experiment yun. So unsay pasabot ani? So ang pasabot ani is kung nakay work done sa imuhang system, so mutaas ang imuhang heat. No, dili mutaas ang heat. But naay kwan mo okay. So naay work done sa iyahang sa water, naay work done sa water tungod aning paddle, ang nahitabo ang temperature sa water is ning rise. Unsay pasabot gani kung mingon ko ang temperature nako is mudako? Pasabot ang kinetic energy sa ako ang system is ning dako. Ang pasabot ni dako kung ang kinetic energy sa akong system is that ang akong mga molecules nga consist aning mga waters dire kining mga water molecule dire is ang ilang internal energy is ni dako. Ni dako yang energy. So work done is mausab niya ang internal energy sa object or sa kining water molecules dire. Okay, so there is some misconception between temperature and heat. So remember nga temperature is a quantity description of its hotness or coldness. So ma-measure itong temperature using a thermometer. And heat is not temperature. Always remember. So the heat is the energy in transit. So ang energy nga ni transfer tungod sa temperature difference. So just like before, kini siya. I think you do remember this one. Kini. So na hot, na cold, then ang temperature dire is much greater than dire, then the heat flow here. So ang heat ning flow pa dun dire. So ang na-transfer nga energy gikan dire sa hot padulong sa cold mo nang gitawag nga heat. Okay? Is that clear? Sir. So ang temperature is a description of hotness or coldness.
ang heat is an energy. So unsa unit sa heat? Energy mo ka siya. Joules. Joules. So kanus ka makaingon nga naay heat transfer kung naay temperature difference. Okay? So kung what if pareho og temperature? What if pareho og temperature mo makaingon ba ka nga naay mo flow nga heat? So kung walay temperature difference, so ang heat walay heat nga mo flow, right? So pareha ra ni siya concept sa electric potential sa imuhang kuan sa current sa kuan bitaw sa electric potential sa electrostatic. Kakuan mo electric potential? Nakaagi na mo electric potential, no? Yes, Di ba sir. dili man mo flow ang electrons or ang mga charges kung walay voltage difference. So in this case lang, dili mo flow ang heat kung walay temperature difference. So kung walay temperature difference, so ang heat is the energy in transit from one body or system to another because of temperature difference. Never to the amount of energy contained with the particular system. So we can change the temperature of a body by adding heat to it or taking heat away or by adding or subtracting energy in other ways such as mechanical work. So okay. So let's move on. Aman to. Okay. So the unit of heat is, so we denote heat as letter Q, big nga Q. So ang unit sa heat is joule, so we denote as letter J. So there are daghan ko ano daay mga some kuan. Ay mga useful nga mga units. So nga inyo makita which is a unit of heat. So one is cal. So 1 cal is equivalent to 4.186 joule. So the kilocal is 1000 cal or 4186 joule. So BTU is British unit. This is equal to 778 foot per times pound, which is equal to 252 cal, which is equal to 1055 joule. Okay, so specific heat. So it turns out from experiment, I think si Joel gawag experiment ani. I don't know. I think si Joel gawag experiment ani. I am not sure katong gawag experiment ni Joel gay na. It turns out nga ang imong heat, so kining heat the energy nga i-transfer tungod sa temperature difference. So it turns out nga kung dako kayo ang mass sa object, example ang object kay nakay object A, nakay object B, sao mo ko na istorya. So it turns out nga ang aqua dayeng heat is directly proportional sa mass sa object nga akong gi-heat up. So kung ang imong kung ang object nimo is grabe kaayo kuan object, example nakay water nga unsa man nakay tubig nga giinit. Asa man ang mas dako kayog heat nga imuha, dako kayog energy nga i-transfer para mabukal siya katong tubig nga tunga ra sa sige sige Bisayaan ang kon kanang initan ng tubig. Sige Bisaya na. Sa na. Sige. Takore. Takore. So example na kay takore. Asa may mas dali initon? Ang takore nga gamay og sulod or ang takore nga daghan og sulod og tubig. So of course, dugay initon ang takore nga daghang sulod og tubig. So which means nga kinahanglan kag dako kayo nga heat nga i-transfer para mainit nimo ang mas dako nga mass nga water. Okay? Nasabtan? So kung dako kayo ang quantity sa water nga imuhang i-heat up, mas dako po kag heat transfer. Okay? So the heat is directly proportional sa mass. So unsa pa? It also turns out in the experiment nga kung ang imuhang temperature difference, so example, so imong plano is pabukalon na siya, mas dako ang heat nga imong kinahanglanon kung imo gyud pabukalon kaysa imo lang siyang
di kanang igo lang gid siya mainit. Mas dako ang heat nga imong kinahanglan i-transfer kung imo siyang pabukalon kaysa initon lang nimo siya gamay. So kay nga naman mas dako ang temperature difference. And natay gitawag nga letter C. So DC is what we call the specific heat. So C or the specific heat, so ato na lang i-print screen ha. Kaya ato na explain og tarong. Dito lang ha, ako sang i-paint. Okay, so na kay Q. Oh my god. Malili lagi siya. Laon sa inara de. Q is equals to MC delta T. So, kung dako kayo quantity, kung dako kay mass ang imong initon nga tubig, kinahanglan po kag dako nga heat para mainit ni nga kini nga object or kini nga material, something. So, therefore, ang Q is directly proportional siya sa mass, sa object nga imong i-heat up. Okay? So, ang kining delta T is the temperature difference. So, delta T is actually, this is equals to TF minus TI. So, TI is ang initial temperature sa tubig nga imong giinit. So, kung ice ba siya gikan, ang iyang initial temperature is 0 degrees Celsius. So, kung ano lang siya, kung gikuha lang naman siya sa faucet, so siguro 23 degrees Celsius. So, ang final nimo nga temperature is mo na siya ang, kung imong pabukalon, so this is 100 degrees Celsius. Kung dili nimo pabukalon, so siguro mas gamay, siguro 70. But it turns out nga, ang imong heat is proportional siya sa delta T. So, ang imong heat karon is proportional sa delta T. Proportional siya sa difference between sa imong final nga target nga dapat akong tubig mo ni temperature minus sa initial nga temperature sa imong water. Okay? Nagets to? And the C over here is what we call, this is what we call the specific heat. So, question, what is specific heat? Specific heat is the energy nga imong kinahanglan para mutubo og balig 1 degree Kelvin ang temperature sa imong material. Nasabtan to nga part? Importante kay ni. Kining C. Nakuha niya to? Ang specific energy or C, di man ha? Ang specific heat or ang C is ang energy nga inyong kinahanglan para masaka ninyo og 1 degree Kelvin ang temperature sa usa ka material. Nagets? Nasabtan to? Pila to, sir? 1 degree Kelvin. Ang temperature sa 1 kilogram nga material. 1 kilogram nga material Nagets to? Sir. Example, na kay isa ka kilo nga tubig. Na kay 1 kilogram nga water. 1 kilogram nga water. Water niya, ibutang na kong cylinder. So, imo siyang initon siguro na kay kuandre, na kay electric stove. Magiinit. Pila ang energy nga akong kinahanglan para, example, gikan siya og 20 degrees Celsius or 20 or some Kelvin, no? 20 degrees Celsius. Pila ang energy nga akong kinahanglan para musakas siya into 21 degrees Celsius? Nakuha ninyo? Or pila ang energy nga akong kinahanglan para gikan siya og 19 degrees Celsius, musakas siya og 20 degrees Celsius? So, ang C or the specific heat is the energy nga is the energy needed to raise the temperature of a given material to 1 degree Kelvin or 1 degree Celsius. Nasabtan? Yes, sir. Nagets to? So, question. Kinsa kahay mas gamay og specific heat? Ang water
based sa atong definition, kinsa ka ang mas gamay og specific heat? Ang gasoline or ang water? Kinsa man? Ang gasoline o ang water? Mas gamay, sir, no? Oh, mas gamay og specific heat. Kinsa ka? Kinsa mas gamay og specific heat? Gasoline. Okay. Gasoline. Kinsa pa kuan? O sa idea nimo, kasi to nito bag og gasoline, si? Kasi to nito bag og gasoline, ay magpahilog to bag. Ako, sir. Nganong gasoline man ang mas gamay para sa imo? Mas gamay og specific heat para sa imo ha? Murag mas paspas man siya mo, sir, mo increase ang temperature. Oh yeah. So, mas dali initon ang gasolina kaysa tubig. Right? So, mailhan nimo na, no? So, ang gasoline is dali kay erase ang energy. Ang temperature sa gasoline kaysa tubig. Example, nakay gasolina dire. Imong itsahan og pusporo. Musilaob man ang largo. Nakay tubig, imong butangan og pusporo, musilaob din na. Di mo musilaob. So, unsay pasabot ana? Ang pasabot di unsay pasabot? Ang pasabot, ang specific heat di sa atong water is dako kay sa tanan. Maong lisod kay pasigahon ang water. Nasabtan? Dako kayo, maong lisod kayo i-heat up ang water tungod kay dako kayo siya specific heat. In fact, the specific heat of water, we denote that as CW is equal to 4190 joule per kilogram. So taga kilogram nga water, taga 1 kilogram nga water, kinahanglan kag 4,190 joule para mo kuan siya, para mo saka og balig 1 degree Kelvin yung temperature. Nasabtan? Yes, sir. Muna siya ang imuhang kinahanglan, 4,190 joule. While ang gasolina, so therefore, every material, every substance, lahi-lahi sila og value ang ilahang C, ang specific heat. So, we can solve specific heat using this one. So, specific heat is 1 over m dq over dt. And, so natay ko ano. So, these are the listahan na to sa ato ang specific heat. So, the specific heat of the water is tarawa 4190. Dako kayo specific heat ang water. So dako kay kag energy nga kinahanglan, dako kay kag energy nga needed para ay mong heat ang imuhang water is musaka og balig 1 degree Kelvin ang temperature. Meanwhile, tan-awang uban metal, silver to 3.4. Di ba dali kay moinit ang mga metal? Di ba dali kay moinit ang metal? Yes, sir. Dali kay moinit ang metal. So, by the way, notice nga ang ice is lahi og specific heat ang ice ug ang water. Ang ice is 2,100 yung specific heat. Ang water is 4190. By the way, so from the formula earlier, we say that Q equals mc delta T. So M is the massa, material, or the substance nga imong gi-heat up. Massa. So remember nga ang mass or M nga gamay is can be written as Nm, where N is the number of moles and M is the molar mass. So M or katong mass sa imong substance is can be written as the product between the number of moles, kung pila ang number of moles anang substance nga nasa imong cylinder ba, petri dish, something, multiply sa molar mass anang substance. So therefore Q is can be written as N, the number of moles, M, the molar mass, C, the specific heat, and delta T is the temperature difference. So, which implies that the Q is can be written as N C delta T. So, C nga dako is, this is what we call the molar heat capacity. Muna siya ang C nga dako, which is equals to M multiplied by C. So, nare-write na to karon atong heat as the number of moles
multiply by the molar heat capacity multiply by delta T. Okay, so equivalent ring duha NC delta T ug MC delta T. So ang partner lang sa M dire from here, ang partner sa M is ang mass. Mass gyud sa substance. And dire nga case, ang partner niya kay C, ang C nato dire is ang unit is DC is mo na itong gitawag nga molar heat capacity pero ang partner niya is the number of moles. So therefore, kung kabalo ka sa the number of moles sa imong object, pila ang number of moles sa substance, then masolve gyapon nimo ang heat ana. Okay? So the capital C is 1 over N, 1 over the number of moles multiplied by dQ over dt, or this is equals to the molar mass multiply sa C nga gamay. C nga gamay is the specific heat. By the way, so let's talk about specific heat more. Mas daghan story yung specific heat actually. So question, unsa man ako? Natay duha ka klase sa specific heat. Natay gitawag nga CV. Guys, dili ni specific heat ra ni ha, dili ni katong kuan. Dili ni katong molar specific heat. Specific heat lang ni siya. So ato sang i-rewrite para di mo maglibog. Natay gitawag nga MC delta T. Kini mo na gitawag nga specific heat. So naputay gitawag nga Q. So same ra ni nga Q silang duha, equivalent ra na. This is N C delta T. So kini dako nga letter C, kini gamay nga letter C, this is specific heat. Kini kay molar specific heat. So ang unit sa specific heat is joule per kilogram Kelvin. Ang unit sa molar heat katong dako nga letter C is joule per mole Kelvin. Remember na ha? Sige, maglibog mo na. Okay, so unsaon man ako pag-experiment para makuha na akong specific heat. So unsaon ako pag-experiment? So una na akong buhaton is that na ako'y cylinder. Mo na akong cylinder karon. So, nay duha ka klase sa pag-experiment ani. Pwede na ko ingani on. So, in this case karon, nakoy siguro si tawag ani. Nakoy pangsira. Nadire ako ang siguro water lang ta experiment tag water. So, nay mga water molecule dire. Dayon, gibutangan nimo thermometer dire. Thermometer. Dayon gilak na ko ni gilak. Gilak na ko niya gilak. Then gilak na ko ni. So pag init na ko karon, unsay may tabo pag mag-init ko? Ang kinetic energy sa mga molecules mandagko. So unsay pasabot ang mga movement ani mangkusog. Mangkusog ang movement. In fact, magkabangga ni siya sa imuhang taklob, di ba? Magbangga-bangga ni siya sa imong taklob. Imagine niyo no, magbangga-bangga sa taklob. Yes, sir. Pero kaysa ngalan nga ang taklob nato karon is ato man gilak, di ba gilak? Nakalak man eh. So kay gilak man ako ni. So dili mausab ang dili ni mo move padulong dito, dili ni siya mag-move. Dili ni siya mag-move pasaka. Dayon ako din gitan-aw ang specific heat. Ako din gitan-aw kung pila ang heat nga akong ihatag para musaka og balik 1 degree Kelvin ang temperature aning tubig. So kini siya nga case mo ni gitawag nga CV. Specific heat with constant volume. Nganong kay ngong constant volume? Kay dili man musaka ang kini. Dili siya musaka pero dito ba? Kay gilak man ako. So nakoy gitawag nga CV. So ang corresponding pod nga molar specific heat correspond sa CV is gitawag pod nga big letter C. So specific heat, molar specific heat capacity of constant volume. Mo ni constant volume. Nasabtan? Nganong constant volume kay gilak na ko siya. Gilak na ko siya while nag-experiment ko sa specific heat na ko. Okay, so ikaduha nga senaryo. Ikaduha nga senaryo na ko taklob. Kini movable niha, movable. Siguro na ako'y something aparatos nga mag-move ni siya padulong dito.
Dili, wala na ko gilak. Wala na ko gilak ang taklob. Wala na ko gilak ang taklob. Akong gi-heat up. So, pag heat up na ko, unsay mahitabo? Ang mahitabo, ang mga particles magka-gain og kinetic energy. Ang mahitabo karon, ang kining mga particles mubangga ni sa kuang taklob. Mubangga sa taklob. Mubangga sa taklob. Unsa mahitabo sa akong taklob? Musaka pa dulong dito, di ba? Di ba musaka pa dulong dito? Yes, sir. So na ako'y kita, ang akong volume constant dili. Dili. Dili constant ang volume. Yes, But sir. unsay constant ani nga case? Ang constant ang pressure. Ngano man, nakagitawag nga force over area nga ga-exert dire. Nay force dire. Nga ga-exert. Nakay pressure, constant ang pressure. As time goes by, ang mga particles mabangga sa imong taklob, then ang imong taklob na yun is move pa dalong dito, pababaw. At a certain pressure, constant. So, in this case, ang imong specific heat karon is gitawag ni CP, and the corresponding molar heat capacity with constant pressure is big letter C. Okay? So, natay duha ka klase nga CV, natay duha ka klase natay CP, natay duha ka klase nga specific heat, natay CV ug natay CP. Okay? So, any question natay na may pangutan na? So, okay, so muna siya pamaagi para makuha ang value sa sino. Gingana ni pag-experiment. Kining aluminum, beryllium, copper. So, mo tay pamaagi nila pag-experiment ani para makuha nila mga values ani. So, okay. So, unsay pasabot like kung naay temperature change atong recap ta. Kung nakoy temperature change, then naay energy transferred, naay heat nga mo flow. Gikan sa temperature kung asa mas taas siya padung sa point kung asa mas gamay ang temperature. So, okay, let's move on. So, calorimetry and phase change. So, a transition from one phase to another is called a phase change or phase transition. For any given temperature pressure, a phase change takes place at a definite temperature, usually accompanied by absorption or emission of heat and a change of volume and density. So, okay. So, when we add heat to ice at 0 degrees Celsius at normal atmospheric pressure, so di nyo makita akong pagamayon. So, when we add heat to ice at 0 degrees Celsius and normal atmospheric pressure, the temperature of the ice does not change. Instead, some of it melts to form liquid water. If we add the heat slowly to maintain the system very close to thermal equilibrium, the temperature remains at 0 degrees Celsius until all the ice is melted. The effect of adding heat to the system is not to raise its temperature, but to change its phase from solid to liquid. So, tanawa ganing nasa figure. So, the surrounding air is at room temperature and ang surrounding air sa room temperature. But, this ice water mixture remain at 0 degrees until all the ice has melted and the phase change is complete. Tanawa gani. Naay water, naay ice, pero ang na-detect na temperature gihapon is 0 degrees Celsius. In fact, kung dili malanay ang tanang ice sa imuhang example na experiment niyo na sa inyong balay no. Kung namoy time, namoy pitzel, tangan yung tubig, tangan yung ice. Inyong kwaon na ang kuan. Ang ice, inyong kwaon ng temperature sa ice. Makita ninyo nga ang ice nako kay 0 degrees Celsius ang temperature sa ice. Inyo ring buhaton ni kaduha is inyong ipalanay ang ice. Makita ninyo nga samtang dili malanay, bisan pag hapit na malanay ang ice, basta kay naalay ice nga nabilin, ang makuha sa inyong thermometer, ang temperature na 0 degrees Celsius lang gihapon. Okay? So, kanus man magsugod og saka ang temperature.
magsugod og saka ang temperature kung ang tanang ice is nalanay na. Nasabtan? Yes, sir. Yes. Okay, sir. Okay. So to change 1 kilogram of ice at 0 degrees Celsius to 1 kilogram of liquid water at 0 degrees Celsius and a normal atmospheric pressure 3.3, so requires 3.34 times 10 to the 5 joule of heat. Okay, no? So ang energy nga kinahanglan nimo, energy nga needed para ang imuhang ice which is unsa nang ice, solid, liquid or gas? Solid, di ba? Ang imong ice which is solid, ma-convert nimo into liquid, tanan. Ang 1 kilogram nga ice kinahanglan og 3.34 times 10 to the 5 joule. Muna ang energy nga kinahanglan para malanay nimo ang tanan ice nga usa ka kilo. Okay? So, ang kining natay gitawag nga LF. So, let's move on. So, the heat is equals to MLF. By the way, ang LF mo nang gitawag nga latent heat of fusion. Latent ba? Heat of fusion or sometimes called latent heat of fusion. So, every material, every object, lahi-lahi og value ang LF. Lahi-lahi value ang LF. So, for instance, kinsa may mas dakog LF? Kinsa may mas dakog LF? Ang aluminum o ang water? Or ang ice? Pareho man sa solid, ice o ang aluminum. Kinsa may mas dakog LF? Mas dakog latent heat or heat of fusion? Kinsa may mas dakog LF ang value? Ang water or ang aluminum? Guys, Ang water, sir? ang water? So therefore ang Aluminum, sir. no. Aluminum. Dili water. Ang ice o ang aluminum? Kinsa mas dakog latent heat of fusion? Ang ice o ang aluminum? Hello. Kinsa mas dakog latent heat of fusion? Ang aluminum or ang ice? Okay, sir. Guys, pamati mo ha. Ang aluminum, sir. Balik sa ta ha. Ang kining latent heat of fusion or LF mo ni siya ang energy nga kinahanglan para ang solid nga ice or ang solid mahimo siya liquid. Mo ni siya ang energy nga imong kinahanglan. Di man ha, ang energy nga kinahanglan para ang 1 kilogram ana nga substance nga solid ma-convert nimo into ing ana 1 kilogram nga substance, same substance mahimo siya liquid. Muna nga energy mo kinahanglan. So kung ice ko, it turns out sa ice, sa water, so ang ice nato karon is ang energy nga imong kinahanglan para ang ice nato is mahimog tubig, malanay siya tanan ang isa ka kilogram nga ice is 3.34 times 10 to the 5 joules. So muna siya ang energy nga kinahanglan para malanay nimong isa ka kilo nga ice. So based sa atong common sense, asay dali malanay. Kinsa mas dakog Ay, value? sir. So ang ice ang dali malanay, no? So kinsa may mas dakog LF? Kinsa may mas dakog LF or latent heat of fusion? Ang ice o ang aluminum? Ang aluminum, sir. Dugay na. Aluminum, sir. Aluminum ang dako og latent heat of fusion. The reason is that kinahanglan kag dako nga heat. Dako ang value sa heat nga imong kinahanglan para malanay ang aluminum or malanay ang gold or malanay ang metal or sa metallic nga example copper kaysa water. Ang water is gamay ra kay siya 3.34 times 10 to the 5 joule per Kelvin. More to siya ang imong kinahanglan nga energy para malanay ang ice mahimo tanan og water. So at 1 atm to ha, at 1 atm. Remember gi-emphasize diri nga at normal temperature, at normal atmospheric pressure ang gingon. At normal atmospheric pressure. In fact, ang value sa LF is depende kung asa ka dapit lugar. So for instance, ato sa Iligan or sa Cagayan, of course, same ra gyapon 3.34 times 10 to the 5. Pero kung nakag Marawi, nakag Baguio City, lahi ang value sa LF ug LV dito tungod sa pressure. Okay? Nasabtan?
Lahi man sila pressure dito dapit. Naman sila sa elevated yung mga lugar. Mausap ang value niya. So, ang assumption aning nga mga value kini 3.34 times 10 to the 5 is nata sa sea level. So, normal atmospheric pressure. Okay, so this process is reversible. Unsay pasabot reversible? Therefore, mabalik siya. Unsaon nimo pag example ang ice. Ang ice nagka-gain siya og heat. Unsay nahitabo pagka-gain niya og heat, nalanay siya. Unsa may mong buhaton para ang ice, ang liquid nga water mahimog ice og balik. So imong buhaton kuhaan nimo siya. Kung naa kay pamaagi sa pagkuha og energy anang ice, naa kay some techniques para makuha siya og mabalik siya, makuhaan nimo siya heat. Mabalik na siya pagka ice mo, freeze na siya balik. So, for instance, imo siyang ibutang sa freezer, mabugnawan siya, so kung maayos, mabalik na siya pagka ice. So, pasabot imo siyang gi-freeze, pasabot gikuhaan mo siya heat. Okay, so but in the case Q is negative because the heat is removed rather than added. So, Q is equals to positive negative ml. So, positive kung nagka-gain siya. So, kung ice ko, nagka-gain og heat, nagka-gain kog heat, nalanay ko, ang value sa Q is positive ml. Pero kung gikan ko nahimog water, dayon gikuhaan kog heat, nahimog ice, ang value ana is negative ml. Okay? So, okay. So, for any given material at any given pressure, the freezing temperature is the same as the melting temperature. At this unique temperature, the liquid and the solid bases can coexist in a condition called phase equilibrium. Okay, so move sa taha. So, by the way, this is the phase of water. So, for instance, na kay ice. Ang ice nimo is initially at the temperature of negative 25 degrees Celsius. Imo siyang gi-heat up, na kay heat. So, ang nahitabo karon, nisaka ang iyahang temperature. Pag saka sa temperature, niabot kag 0 degrees Celsius. So, at 0 degrees Celsius, unsa man nga kuan, unsa man 0 degrees Celsius, mo ni siya ang unsa ni siya nga sa water. Mo ni siya ang melting point. Mo ni siya ang melting point sa ice, di ba? Ma-melt ang ice sa 0 degrees Celsius. So, ang effect karon sa heat, example, di ba, nagsugod ka dire, negative 25. Imo siyang gi-applyan og heat. Imo siyang gi-butangan og heat. So, na heat transfer, so siguro na temperature change, imong nisaka ang temperature sa ice, nahimog 0. Pero ang 0 is a critical temperature man na. Mo na gitawag niya mo nga melting temperature. Karon kung imo na siyang applyan og heat, ang effect sa heat diha karon is dili patas-on ang imuhang temperature, but rather iyang lanayon ang imuhang ice. Ang mahitabo diri sa critical temperature naay mahitabo nga phase transition from solid nahimo siya og liquid. So imo siyang gi-applyan og heat na pod. Ang effect dire is ning kuan. At that time unsa may pasabot? Diri sa letter B at point B niabot ang temperature sa ice og 0 degrees Celsius. Pag abot sa point C, nalanay ang tanang ice. So kay nalanay naman ang tanang ice, therefore kung applyan na kog heat unsa may tabo? Nalanay naman ang tanang ice. Bukal. Mabukal. Unsa may tabo? Pag nalanay naman, Matawag pa sa bote sa maunsa naman siya. Into water na, liquid. Dayon maunsa dayon. Kung ako siyang na-heat, kung na-heat flow paghapon, unsa may mahitabo sa water, sa imong liquid? Mo warm, sir. Mo warm. So, unsa pasabot? Musaka ang temperature. So tanawa ha, sa sugod nisaka yung temperature. Pag abot niya sa critical nga value, 0 degrees Celsius, which is mao ang melting point sa ice, ang effect sa iyahang heat, ang effect sa pag-heat up sa iyaha is dili wala ni saka ang temperature, but rather nilanay ra siya. Temperature as time nga naglanay siya, as time goes by nga nagkalanay siya, ang iyang temperature wala nagkausab ang temperature. Nagkalanay lang. At that time na diri sa point C, nalanay na ang tanang ice. Pagkalanay sa tanang ice, napaghapon kay heat nga
nagahapoy heat flow, ang nahitabo, ang effect ato nga heat flow is dili na lanay. Kay wala na may lanay yun, no? Nahurot naman. Instead, ang effect na po is patas-on na po yung temperature. So, nisaka na po ng temperature, nisaka. Hantod, naabot siya sa point D. Unsa ning point D? Unsa ning point D? Mo ni siya ang, this corresponds to 100 degrees Celsius. Unsa nang 100 degrees Celsius? Mo na siya ang, Boiling point. mo na ang boiling point. Mo na ang boiling point sa imong water. So, ang nahitabo karon, nag-boil na siya. Pagka-boil niya karon, nag-boil. So, ang effect na po dire kay boiling point man na siya, wala na po nisaka ang temperature. Di ba wala nisaka ang temperature, ni straight line na siya? Unsa din nahitabo? Ang nahitabo dire is ang liquid ni convert into, dire tanawa, ang solid nga ice ni convert into liquid. Nisaka ang temperature. Dire, ang liquid, nahimo siya og Gosh. gas. Evaporate siya. Di-vaporize ang imo, nahimo siya steam. Muna effect. Pagka steam niya tanan, humo na siya steam, naabot siya sa atmosphere ba? Ang steam day nimo is nisaka na po yung temperature. Sabtan? No question? Hello? Nasabtan ninyo? Yes, sir. Basta din. So, nakay kuan ha, nakay mga gitawag, nakay mga critical values, nakay gitawag nga melting point, na kay gitawag nga boiling point. Diha nga scenario, diha nga point, diha nga mga point kung imo siyang kung nakay heat, kung mag-apply kag heat sa usa ka object, ang effect niya diha sa mga critical nimo nga point is dili mausab ang temperature. But rather, unsa may tabo? Ang imong object is mo mag-phase change. Either may mo siya solid, may mo siya liquid, or either may mo siya liquid, may mo siya gas. So, napoy pamaagi, napoy gitawag nga heat of sublimation. A substance can sometimes change directly from solid to the gaseous phase. Nakabantay na ba mo ani? A substance can sometimes change directly from solid to gaseous phase. Yes, sir. Kabantay. Asa pasabot? Di ba sa ice? Di ba sa ice? Di ba ang ice kay mag-vaporize? Kabantay ba na? Wait, is. Di ba ang ice kay mag-vaporize? At a certain may time nga mag-vaporize ang ice kanang mag-aso-aso siya. So this process is called sublimation, and the solid is called a sublime. The corresponding heat is called the heat of sublimation. So the heat of sublimation is muna siya ang energy nga kinahanglan para ang imuhang ice from solid mahimo siya largo to gas. Dili na siya moagi og Liquid. Na may question? Nasabdan raw ni dire? Nasabdan raw ba ning question? Nasabdan raw ba ning kwan? Topic? Kining phase change? Yes. By the way, so for the water, ang heat of vaporization sa water is gitawag og LV. So that is equal to 2.256 times 10 to the 6 joule per kilogram. So mo ni ang energy 2.256 times 10 to the 6 joule ang kinahanglan para ang isa ka kilogram nga water nga gabukal nga water save ko. Ang isa ka kilogram nga water is ma-convert into steam. Mahimo siya steam ba? Kanang mahimo siya steam bitaw. Mo ni siya ang kuan nga kinahanglan nga energy. Ang katong LF from solid, mo to siya ang energy nga kinahanglan para from solid mahimo to liquid. Ang heat of vaporization mo ni siya ang energy nga kinahanglan gikan siya sa liquid, mahimo siya to gas. So from water mahimo siya steam. So of course, as usual, ang value sa heat of vaporization is dependent kung unsa siya nga material. So for instance, ang aluminum or gold ba or unsa man na diha is lahi po na sila value og ang ilahang heat of vaporization. Lahi po sila values. Depende sa material. So for water, ang value is 2.256
times 10 to the 6 joule per kilogram. Okay, so let's have an example. Bate ng example. So example sa ta guys. Okay. Mangita sa. Kini. Kining 101. Okay, so a copper can with mass of 0.446 kilogram contains a 0.950 kilogram of ice. So the system is initially at 0 degrees Celsius. Okay, so natay given. Ang given na to is ang copper can, so nailata, calorimeter siya, so na siya mass nga. Ang mass sa copper 0.446 kilogram. So pa, so ang mass sa ice is 0.0950 kilogram. Unsa pa? Okay, so na steam. So ang mass sa steam is 0.0350 kilogram. So ang initial temperature sa steam is 100 degrees Celsius. So ang temperature initial sa steam, TIS, initial temperature sa steam is 100. Dayon ang initial temperature sa ice is 0. So if 0.0350 kilogram of steam at 100 degrees Celsius and 1 atm pressure is added to the can, what is the final temperature of the calorimeter and its contents? So what is the final temperature daw of its contents? So letter A ta. Question, kinsa may magka-gain og kuan? Kinsa ang magka-gain og temperature o kinsa ang makuan og heat? Kinsa magka-gain og heat o kinsa ang makuan og heat? Hello? Hello, Insa to, sir. sir? Yes, sir. Insight. So, kinsa may magka-gain og heat ani? Ang magka-gain og heat kay ang Ang ice. ice ug ang Copper calorimeter. ang copper ug ang ice. So, kang kinsa man sila magka-gain og heat kang Steam. Ang steam. sa steam sila. So, pinakaunang buhaton kay ice man siya. Og na siya sa 0 degrees Celsius. So, unsay effect pinakauna sa heat, sa heat nga gikan kang steam? Unsay effect? Mag-melt. Magmelt sa mo na pinakauna. Magmelt sa magmelt si ice. Ang mahitabo pod, unsay mahitabo kang steam? Unsay mahitabo kang steam?
Makulangan siya heat, sir. No, makulangan system. I did. Masa system. Unsa man ni system? Solid, liquid or gas? Gas. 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 So sa may tabok ang steam? Mawal. Pag makuan system og heat, unsa may tabok sa iya? Ay, pag makuhaan, eh. Kung makuan system og heat, unsa makuan kang steam? Unsa may tabok kang steam? Balik ta. Mo ni system, di ba? Di ba system na ni dire? Kini makita nyo ko mouse scroll? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Di ba? Sir. Di ba steam ni dire? Mahimo siyang Dayon Ay. pag kung muna og Water system, mahimo siya og di ba steam ni dire? Hmm. Kung muna og ni, unsa man ni dire? liquid. Kung muna og Liquid, sir. mahimo siya liquid. Liquid. Mahimo liquid. Hmm. Mahimo Walang liquid. moisture. Oh, mahimo siya liquid. So Now, system nakuan og heat. Tungod kay nakuan og heat system, nahimo siya og liquid. Nahimo siya liquid. Okay? So pinakauna na tong buhaton is that kung system karon mahimog liquid system, pila ang energy ni steam nga mawala kang steam. Ano sana? Ani nga niyon sa natabag istorya. Medyo tricky man siya. Pila ang energy nga mawala kang steam nga 0.0350 kg nga steam. Pila ang heat nga mawala sa iya. Kung system karon which is gaseous, mahimo siya liquid. Mubalik siya into water. Pero nagbuka lang gihapon. No, nagbuka lang gihapon. Kay di ba tan-awon ninyo tong dire? Di ba steam ani? Dire unsa man nga temperature gani dire? 100. Di ba? Boiling point gihapon, nagbukal gihapon siya. Pero pila kaha ang heat nga nawala kang steam. So atong kwintahon pila ang heat nga mawala kang steam. So ang Q nga mawala kang steam kung mahimo siya og liquid, atong emphasize nga liquid is equal to unsa ni siya? Unsa ni siya? Si tawag ato ani? Liquid to gas or gas to liquid? Unsa ni tawag ani? Unsa ni siya? Latent heat of Fusion. Fusion bitawag ato. LF ito? Ay, di. Guys, ang LF Kundi solid to liquid eh. ang LF solid to liquid. Ang LV mo ni siya ang Vapor. Liquid to gas. Liquid to gas or gas to liquid. Gas to liquid. Gas to liquid or liquid to gas, but kung gas or kung liquid nahimo gas, ang value is positive. Kung kibali siya ang naka-gain. Pero kung gikan siya nahimo gas, nahimo siya og liquid, siya ang nawad-an og heat. So siya ang heat loss. Okay? Nagets niyo? Yes. So this is equals to M mass ni steam. Pila man eh? 0.0350 multiply by LB 2.256 times 10 to the power of 6. So ang unit sa LV is joule per kilogram. Okay, so makita nyo kung calculator? Yes, sir. Ay, 0. sir. Ang kanang steam imong pasabotan ng S, sir? Or Steam. Steam. Steam niya. So ato lang i-emphasize as gas na lang siya. Gas G na ba? Gas na. So steam. M sub S kay steam na siya. Okay, so this is equals to 0.0350 times 2.256 times 10 to the power of 6. Pila? 78960.
Unsa unit ani? Unsa unit ani? Unsa unit? Joules per kilo. Joules. So joules ang unit. So joules ang unit. So mo ni ang heat nga nawala kang steam nga pag gikan siya sa gaseous nga form nahimo siya liquid. Mo ni ang heat nga mawala sa iya para ma-convert siya from gas to liquid. So kinsa may magka-gain ani? Ay, wait sa. Ato sang sulbon kung pila pod ang heat nga kinahanglan. Pila ang heat nga kinahanglan ni ice? Pila ang heat nga kinahanglan ni ice para malanay siya? Pila ang heat nga kinahanglan ni ice? So ni ice mahimo siya og liquid. So pila man? Ang mass sa ice 0. M ice L LF LV. LF, sir. So this is 0.095. So pila gay bali sa LF? 0. 3.34 times 10 to the 5. 5. So this is equals to. So 0.095 times 3.34 times 10 in the power of 5. 0.095 times 3.34 times 10 to the 5. Dito nga, sakto ba 3.34? Sakto. Times 10 to the power of 5. Okay? Correct? So 3.34 times 10 to the 5. So that is 0.095 times 3.34 times 10 to the power of 5. This is 3170. 31730 joule. Ugoy. Karon. Guys, tanawa ganyan eh. Ang heat karon nga kinahanglan para ang katonta ng ice nga nasa sulod ni copper nga calorimeter nga butanganan is malanay is pila ra kinahanglan? Kini. Pila ang energy nga para sa steam mahimo siya liquid? 78960. Sobra di ba kay siya? Yes, sir. Sobra. Therefore nalanay na tanan ice. So ato sang i-minus. I-minus to ning duha ka quantity. So nakay pila sa to gani 378960. So tawagon ako na siya delta Q. Delta Q tawagon ako delta Q ha. Is equal siya sa 78960 78960 78960 minus 317. 30 31730. So pila yung answer ani? So minus 78960. So 47230. Okay? So ang hitabo karon is kung mao ni ang akong cylinder, mao ni akong calorimeter, gibutangan akong steam, after nga ang heat flow ni abot og 31730, unsa nahitabo? Nalanay na ang tanang ice. Nalanay na. Pero napay sobrang heat, di ba? Pila sobrang heat? 47230. So unsay effect ani nga heat karon nga sobra? Init siya, sir. Unsay mathematical nga kuno na, unsay padak-on niya ang value sa, di ba, ang mo ni ang total energy nga para ang steam mahimo siya liquid, no, which is a liquid, water liquid nga ang iyahang temperature is 100 degrees Celsius.
Dayon, ang kining nga energy karon 31730, more ni siya ang energy nga para malanay ang tanan ice. So therefore nalanay na ang tanan ice. Napay sobra nga energy nga 47230. So unsay effect ani karon? Mag-boil, sir. Magboil, maboiler go. So Mag-warm ang molecule, sir. mag-warm ang water. So ang temperature is mo Mainit po, sir. musaka ang temperature. Masaka ang temperature. So ang mahitabo karon is that wata kabalo kung unsay kuan, wata kabalo unsa, pero kabalo ko nga ang ako ang copper karon ang heat magka-gain og heat ang ako ang copper plus ang akong water nga gikan sa gikan sa 0 degree Celsius is magka-gain pog heat, which is gikan siya ani. So kini man ang give off, so negative siya no. 4 7. Okay, so ato lang ni siyang equate. This is equals to 4 7 2 3 0. So therefore, ang kini karon nga nga heat nga sobra, ang effect niya is iyang kini nga heat is iyang pasakon ang temperature sa akong copper nga sudlanan ug sa akong water nga originally mo isulod sa copper. So pila may sulod sa copper karon? Pila sa man ning copper? Di ba na ako'y M mass sa copper, C sa copper, delta T plus M sa water, C sa water, delta T four seven 2 3 0. So pero unsa man yung delta T? Mariwrite ako siya sa MC, C sa copper, delta T. So unsa yung delta T? TF minus TI. So same goes here. MW, C sa water, TF minus TI. And this is equals to 4 7 2 3 0. Okay. So unsa asa nga temperature gikan? Di ba na melt ang ice? Di ba ang kuan ang ato ang tawag ani? Di ba ang ato ang ice o ang atong calorimeter is initially at 0 degree Celsius? Dayon, ang therefore yung initial temperature kay pila? Ang initial temperature is 0. minutes to play. so okay. So ato ning sulbon ang so pila ang massa copper? Ang massa copper is pila tayong massa copper? 0.446. So na kay 0.446. So pila karon ang specific heat sa copper? Ang specific heat sa copper is naagay na sa ato ang kuan. Naagay na sa atong listahan. Copper. So nara 390. So this is 390. TF. So ang TF, wata kabalo, pila ning TF? Wata kabalo, muna itong pangitaon, pila ka ni TF? Plus massa water. Ang massa ang kini nga water nga pasabot na ko diri is katuning water nga gikan sa ice, nga na melt gikan sa ice. So ang water nga na melt gikan sa ice is of course 0.095. So this is 0.095. So pila gani ang heat capacity sa water? Pila to? Pila heat capacity sa water? 4,190 or 190. 190. So pila ni TF? Ang TF na ko iso ko kabalo. And this is 4 7 2 3 0. So find TF. So sulbon na tong TF. Ano sa sulbon si TF ha? And so
na ko 0.046 times 390. 40, no? 173.94. TF plus sabay kulang eh. So na ko 0.095 times 4190, 398.05. Okay? 3.05 TF is equal siya sa 47230. Okay, so kung i-plus na kong duha, so plus na ako sa 173.94, no? 94. So 571.99. So ako sa ning dalawang lid, no? So ako sa ning kwaon nga part, copy, then mag-muta. So kana, so na ako makuha nga 571.99. So na ako 571.99 TF is equals to 47230. So implies nga kung TF is equals to 47230 divided sa answer. Divide sa answer. So 82.57. So 82.57. So sa pasabot ani. So ang pasabot ani is ang ako ang kuan, ang akong sudlanan, akong copper nga sudlanan o ang ako ang ice nga gikan sa 0 degrees Celsius is ang ilang temperature is ning rise to 82.57 degrees Celsius. Okay? Hello? Yes, sir. Okay, so karon, unsa nahitabo sa steam? Ang steam kinahimo na siya og nahimo siya liquid, di ba? Di ba ang steam kinahimo liquid? Yes, sir. So, ang tanang steam na convert na into liquid tanan. Kinahurot naman natong energy. Ang tanang steam, ang tanang energy sa steam nahimo na tanan og liquid. So, karon pila ang temperature karon sa liquid nga steam? Ang sa pila ang temperature karon sa liquid nga gikan sa steam? Pila? 80. Pila? Isa to, sir? Di ba ang steam kinahimo liquid, nahimo siya og water balik? Di ba ang steam nahimo water og balik? Yes, sir. Nagka-heat loss man siya tungod mao nahitab mao nibalik siya pagka liquid. Karon ang katong steam nga nahimo liquid, pila ang temperature ato nga liquid karon? Ato nga water. Kanang 82.57 degrees, sir? Dili siya 82.57. Steam man ni dire, di ba? Nahimo siya og liquid. Nahimo siya kani. Dire nga point, nahimo na siya tanan og liquid. Pila ang temperature? 100, sir. 100 ra gyapon. So wala na usab yung temperature, so 100. So therefore, ang kini nga steam karon, ang katong water, liquid man siya, so water gid siya. So ang water karon, ang water nga gikan sa steam is ang iyang temperature is 100 degrees Celsius. Meanwhile, ang ice karon ug ang copper, nga gikan sa 0 degrees Celsius, di ba sila gikan? Nahimo na sila og 82.57 degrees Celsius. So question, thermal equilibrium ba ta? Nabatas thermal equilibrium? Thermal equilibrium na ba? Dili pa, sir. Wala. Kaya nga naman, di pa man parihog temperature. Di ba? So,
kuwaon na to ang temperature kung kanus ang mag-thermal equilibrium ning copper ug ang water nga ang temperature is 82.57 ug kining steam nga gikan sa water nga kining water nga gikan sa steam nga nakaron sa temperature nga 100 degrees Celsius. So unsa ni? So therefore ang heat kisay magka-gain na po diri og heat. Kisay magka-gain. Kisay ka mag-gain. Ang heat. Ang Ay, copper kasi- og Agang Ano, sir? kisay magka-gain og heat. copper og water. Ang copper ug ang water nga gikan sa 0 degrees Celsius. Nga gikan sa 82.57 na karon. So magka-gain og kini sa Q sa copper plus sa Q sa ako ang water plus sa Q nga gikan ani. So tawagon lang to nig S ha. Nagikan man sila sa steam gid yung water. And this is equals to 0. So pila ang copper gani? So na kay mass sa copper. This is the mass sa copper. C sa copper. MC delta T. So delta T kabalo ka sa imuhang wata kabalo siyang final temperature. Pero asa gikan nga temperature ang copper? Gikan siya sa no, Oh, Dili 82. 82 na siya. 82 na. Ah, okay. 82 na siya gikan. Plus sa water nahigikan siya so mass sa water plus C sa dili plus C sa water TF minus pila gyapon pila initial 100. water katong water nga gikan sa pagka-ice Ay, water pagka-ice. 82 yapon, sir. 82.57 gyapon na siya plus ang third term QS. So this is ang mass sa steam. Diba ang steam nahimog water. So of course di mo usab ang mass, no? Ang C sa water, ang C ani kay water kay nahimo naman siya water, di ba? Di ba nahimo naman ni water? Nahimo naman Yes. siya liquid. So ang C na to ani, ang capacity na to kay water lang gyapon. Multiply siya sa T final, which is kung kabalo kung pila, minus pila. 100. 100, sir. 100. And this is equals to 0. Okay, so pila ang T final? Muna yung gusto na to pangitaon. Ang T final, muna siya ang temperature kung asa nagka thermal equilibrium tanan. Nasabtan ninyo yung process? Nakuha ninyo, no? Ang process? Una, magka phase change, mosab from liquid to gas, from solid to liquid, then nakuha ninyo ang pamaagi sa pag-solve? Yes, So, sir. medyo praktisanan siya, no? Okay, sir. Okay, so na. So ato sa lingkuan nun. Wait lang ha. So ay kulang ani. Okay, ang mass sa copper is 0.446. Dali ra ni siya. So 0.446. Ang sige na is 390 man to, di ba? So TF may 82.57 plus mass sa water katong gikan na ice. Pila ganing mass atong water nga gikan sa ice? 0.0950 0.0950. So ang CW na to is 4190. So this is TF minus 82.57. Okay? Plus ilang mass sa steam? 0.0350. 0.0350 times 4190 lang yapon kay nahimo na siya liquid water. So TF minus 100. So pila ang TF?
So kuha na to talang TF. So kini nga kuha na to talang TF. So ang TF sa first term, so pila ang TF sa first term? So 0.446 times 390. So nakay 173.94. So nakay 173.94. Kini po dayon kanang TF. So humanan ning TF. Kuha na to ng TF. TF plus 0.0950 times 4190. So na ako'y 398.05. Okay. So kining ding last 3 na 3. 0.0350 times 4190. 146.65. And this is equals to kini multiply ani negative ta na. Negative ta na, di ba? Guys? Hello? Hello? Yes, yes, sir. Diba? Yes, sir. Ang second term kay negative, ang kini negative gyapon kay minus, ang kini pod kay negative gyapon. So kung i-transpose na ko sila dire sa pika side, may mo sila positive tanan, di ba? So Yes, positive Yes, sir. tanan. So nakay 0.04 no. 0.446 times 390 times 82.87. Okay? So plus na to aning second term, kini nga term, kining ikaduha. So that is 0.0950 times na to og 4190 i-times na po na to og 82.57. Okay? So, humanang ikaduha nga term. Humanang ikaduha nga term. Kini na po ikatulo. Plus 0.0350 times 4190 i-times na po na ko og 100. Okay? Oh, so mo na siya. 61,894. So nakoy 61,894 point pila to? 214. Okay. So kini add up na ko tanan. Kining TF. So nakoy 173.94 plus 398.05 plus 146.65. Okay, so nako kana 718.64. So nako 718.64 TF is actually equal ani 61894.214. TF na to is equals to, so 61894.214 divide sa answer. So 86.1. 86.1 degrees Celsius. Okay? So muna siya ang diri siya. Pag abot ng 86.1 degrees Celsius, unsa na siya? Thermal Equilibrium. equilibrium. Pareho na sila tanan og temperature. So question ikaduha. Duha man to question. Aman to. Ayuan na no. Ano la? So how many kilograms are there of ice? Pila na lang ka ice na bilin? Pila ka kilograms ng ice?
Guys, Pag reach sa thermal equilibrium, sir? pag reach sa thermal equilibrium at final Wala temperature no man. ice. Pila Wala, tubig na ta. Ha? Tubig Ha? na siya. Na tubig. So pila man ang kilogram nga ice na bilin? Zero. 0. 0. Zero. Pila ang liquid water? Na, 0.4. Ang ice nga nalanay 0.09. Ay, 5 ayun, 0. kapon. Pila ang liquid water? Hamaura gyapon? Ang Ah. steam himog water. Di ba? Ang I-add ang ice and steam, sir. Yan. i-add ang ice ug ang steam. So correct. Hmm. So pila ang steam nga nabilin? Wala na, sir. Kanina mo Wala. naman siyang liquid. So ato na lang ang solution na to. Just a number. Nara. 86.1 degrees Celsius. So this is between, so no ice, no steam, so i-add ang duha. Mo na siya ang result. So 0.130 kilogram of liquid water. Okay? Nakasunod mo? Yes, sir. Yes, sir. So wala na yung ice na bilin, wala na po yung steam. So ang hitabo, ang steam na himog water kay katong phase change, heat of vaporization, ang ice pod, heat of fusion, nahimo siya og liquid water. So mo ni karon ang wala na yung ice, wala na yung steam, din nabilin kay 0.130 kilogram of liquid water. Nami pumunta na. Nasundan na rin ninyo. Kailangan sila pag-practice, sir. Practice it, sir.